Linggo doon na ako, ha? Ay, basta man, igutom ka na? Mm. Ah, magpalit na akong pan. Nansya na! Uy! Musta man, si Marina? Uy, ate ka? Yuli na lagi ka nang. Gupahagod sa mukha o pa nang. Ako ning apo Marina, si Jinjin. Si Ate Marina ni mo, Jinjin. Siya mo ay caretaker din sa bahay, kunwa ko. Gupa si mo apo nang sa. Liwat manimo. Lula, good girl lagi na Ate Marina, no? No, no nga, good girl. Ah, no, no, good girl yun. Uy, ana siya na. Dili buang nga akong apo Marina. Di, di, buang, Jinjin, uy, tarded lang. Ah, ibalit hinoon ko dito pan, bi. Gigutom ang akong apo. Ala, o nang. Ah, pahuway lang ko na apo, ha? Lula, sakit man anhi Jinjin. Ha? Uy, ang dali. Dali lang. Jinjin. Ang dali nga. Dali, dali, dali sa lababo. Dali. Gina? Yes. Uy, Inday Shane. Wa na'y pagkaon sa ref. Wa na'y atiman si mama. Nagsigin lagbokmok sa kwarto. Palitay sa ko burger dito, be. Kundi, siopaw man lang. Hala, day, di para ba ko'y gibuhat? Mamilo pa ko. Biya isa, good na. Kuna sa akong sugo. Hain man si Dondon. Ambot, ganina pa man tong pangita ni Ma'am Pearl. Tapos, wala pa man naabot. Ambot lang, asa na karon? Nag-ayo tingag far out ton ay. Kung inyong far out ton si Dondon, Shane, di na mo kakitag boy nga parehas niya kabuutan. Pinangga biya kay na niya si Inday Jinjin. Buutan ka dyan. Nganong dili man may makakita nga naa may daghan sa ahensya. Naa bitaw, pero sa imong batasan, milagro na kaayo nga naikatabang mudukot ninyo. Tarong anang imong sinultihan ha? Nganong ikaw, ningdukot pa man ka dinhi. Ug magpadayon ang imong nindot nga kinaiya, sorry na lang, di ko mugamot ning banaya. Eh, pahawa oy, way mo hawid nimo. Maldita gyud. Ka naman Jinjin. Maayo na yung pamati. Uy, ala Lola, awa na amang mangga Lola, kaon lang Jinjin. Ay, ay, ay. Mangga man na. Kaon. Kita, huwat-huwat na sa tang Marina, ha? Nalaroon to, magdasa pan. Sus, maayo intahan kay... Maayo na ang pamati. Unya, unsa man? Sulod ka sa imong kwarto? Di lang Lola, aadto lang ta kana Lola ba? O unsa na? Diha, oh, oh, diha, pa. Sige. Galo, intahan nimo. Gisuka O ni unsa nimo na ay mong ni kinaon. Lola? Ah, plastic na nga Ay, mangga, di na makaon. plastic. Ato, Lola. Plastic di ay. Nansya na. Hinahi imong tingog, tingalig magbatas Jinjin. Kapoy ra ba niya? Kuha ba, uy, murag bata mo sulti, no? Maoy ang naandan. Unsaon, sa gamay pa, hanggang nidako na lang ni. Ganun na ang gibilanggo siyang kwarto. Dili sagol sa mga tao. Mao day, di kay bang sulti na. Murag bata yan sinultihan, no? Pare na. Pamalihog ako, bi. Ipalihog og lungag, bi. Uy, problema na. Kaya, palitin sa niyag pares, ha? Usodaan. Una. Mingawon mo sa deko niya. Duha na katao ang nawaan baya. Kinsa pagkahaos sinon. Maayo kini gawas na ka sa mong kwarto. Wa na ka magmukmok. Ma, wa na pagkaon sa ref. Unsa naman ka? Uy, wa na kay ate man din eh. Schaefer, wa ka ba batiya o kahawang? Hawang ka dyan. Naluroy. Namingaw pagsamot ang ato nga wa na si Vincent. Wa na sab si Jinjin. Waya ka, ma. Naghandom ka lang di ay gapon adtong mga tawana. Erase na sila, no? Wa na sila ilabot sa atong pamilya. Maoy, gutom na jud kayo. Papalit ni na day Gina, be. Wa gyud ay ka mapituhi sa mga pangitabo siya. Ako, hawang kaya akong gipatian. Ang magsakay ka, ma. Sige na, oy, papalit na dito pagkaon. Ganina ra jud kong gigutom. Taon, gihurot mag-una ni Jinjin ang sudan. Sus, ang kanon man na habilin. Na, pasensya ka lang, Jinjin. Kaya ang saon dito sa siyudad. Buhong yung ta. Bisan sa unsang sudan, gana may daghang mapalit. Pero dinhi, lahi sa probinsya. Lahi jud kay Jinjin. Na, ang taon man nga, may mapalit. Kung kapalit dayon. Hindi ko kumita Jinjin, no? Kaya ako, isa na lang. Ano, una, di ba tao sudan? Pasensya na ka, ha? Sorry ha, hindi pagsintingan ta ka. Marina! Darang tubig lang eh. Aron, tagaan si Jinjin. Kaya nahulot na yan sa taon. Darang tubig na no. Wala, Jinjin. Mama, tubig mo kuha. Ate Marina Ito, no. pagamay ba anak Marina? Kung yan yan, ah. Kuwang pa rin ni Muday. Naghan inom Jinjin man. Sige, Ako po na lang niya. yan na. Ako na niya na Marina. Pwede na sulti Jinjin Lula. Hala. Pwede na awa wa wa na puno ba Jinjin no. Ate Marina no. Thank you sa tubig Ate Marina. Lula sana, Lula sana. Imo man kaha tudloan Jinjin kanang limpyo bay, dayon silhig, dayon luto pagkaon, dayon utaw sa nina, dayon hugas plato. Oh, tudloan ti ka sa tanan gayon. Pero sa pagkakaroon, mahuway na ta ha kay kapoy pa man kay ta gikan sa biyahe. Ge, ge Lula, bapahuway sa ata Lula, dayon dayon Lula ha, imo jud ko tudloan tanan tanan Lula ha. Unya kanang tudloi pud ko suwat og basa pud in English Lula og og Tagalog og Bisaya tanan Lula ha, tanan og drawing pud Lula og og basa pud in English Lula ha. Excuse me day, kuan ra kung to sa baso day ha. Oh, thank you, Ate Marina. Kabang po to an English Ate Marina Lula. Oh, sad. Napadasa man siya. Ah, basta jud Lula ha, promise jud. Tudloan sa lagi ka sa tanan. Sa tanan Yay, gayon. gwapa jud Lula sana. Oy, I love you jud Lula.